Dalaygon ng Dios sa gyapon nga kauban ng gyapon nato ang Ginoo. Amen. Bisag gamay lang ta. Wala nagisgot ang pulong sa Ginoo daghan. Muna ako gingon diri. Na ang pagsimba diha sa Ginoo dili padaghanay. Kun dili paligunay kay ngano man dunay umalabot nga dagko kay pagsulay. Una ta makaabot sa katapusan ug sa himaya sa Ginoo. Ginatistingan gyud ta sa Ginoo sa tanan pulong nga ato ang nadunggan. Gites na sa Ginoo sa ato ang pinaagi pagtuo nato. Kung doon na may mahitabo, diyan na pahinumdom kung ikaw ba musalig sa Ginoo. Muna dili gyud nato malikayan ning ato ang gitawag og pagsulay sa kinabuhi kay una ta muadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Unang gingon testingan bagyod ta kung tinuod bagyod, di ba? I-try gyud ta. Sulayan gyud ta. Sama sa gold nga din sunugon sa og kalayo. Aron mawala tong gitawag og nakatapot anang gold nga basig na hugaw. Ang mga miners of gold munana na. Labi na ninitag na karon. Adi makisgot ta mahitungod ning dako kayong kagubot nga moabot. So gikinahanglan nato nga makabaton tag kaluwasan. Kay dunay moabot nga dakong kagubot. Nga din ato ning hisgutan karon nga din atong unang Domingo nagisgot ta nga ang kalibutan matapos na. Unya ang kalibutan naa na sa kagkuyaw. Ngano man moabot man gyud ning Great Tribulation. O bitaw ni kining gitawag sa tuwag pandemic ingon pa sa Matthew chapter 24. Dili pa nimo ang katapusan. Mano man? Pahinumdom ra ni nato. Nga din aron kita mangandam. Kay inig abot ni ining Great Tribulation. Although ningon ko ninyo una moabot ang Great Tribulation do na gay gubat. Pero sa diha nga din sa sige kog palandom sa Ginoo kaning gubat tinuod man tong gipadayag sa Ginoo sa pagsabot ug gunahuna nga ang gubat dito ra kita makadungog lang ta matud man gud niya pag human ini pandemic makadungog mo gubat batok nasod ug nasod kingdoms against kingdoms o nakadungog naman ta naanay nagprepare kingdoms against kingdoms ya kaning gubat nga mao ta ni musunod nato. Pero katong mga tao giingnan ni Jesus Christ, makadungog lang mo. Mabita na mangandam ta. Kaya nga naman, humana ng gubat, kung kinsay mo daog, mauna to ang sudlan sa mapintas nga mananak. Nganong gitawag siya mapintas nga mananak, kay grabe nga hari. Walay ko kaluoy. Mabita na nga di, magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay mao man ang ato ang suga, kahayag sa kalibutan. Muna akong musgutan karon kay ang atong kalibutan nagkakuyaw man. Pero ang Ginoo naghatag nato og provision. Manang gingon the provision of God is in the midst of 666. Kaya ang Great Tribulation 666 man na. Di ba? Nga nahitabo o wala nahitabo sukad pagtukod sa kalibutan kanang kagubot unsa man ang kagubot kanang minarkay nga dili ka pamalit o kapamaligya. Muna'y kuyaw kayo. Muna'y pahinumdom sa mga Kristohanon. Mao ka na ang usa ka gitawag og baha sa kalibutan. Nahinumdom mo itong arka ni Noah. Sa diya nga nagisgot ang Ginoo og limpyuhan niya ang kalibutan. Sa unsang pagi, padalaan niya gluno. Apan ang Ginoo naghatag og provision nga mao ang arka. Moto hinungdan ang mga tao nga matay. Ya unom lang, 8 lang nakasulod kay mao man toy siguro gihikap sa Ginoo. Mausad na karon ang usa ka baha nga ipadala sa Ginoo niining tibuok kalibutan. Labi na kini talitapos na dili na ingon nga mag-another na puno generation. Salamat ganitong unang panahon. Kay naa sinuwa nagpadayon nga mo hinungdan na ata karon. Pero kining moabot ning klase nga baha. Kay bisan si Daniel abot sa pagbalik sa Ginoo baha man pod.
O sa Revelation, kani mapintas nga mananap, magpabaha man pud ni. Lunupon pud niya ang mga Kristohanon. So laglong na kayo na, no? Kaya dili na siguro na mga isgutan pa nato kay malakbitan nato. Glory to God. Kaya ang sikreto gyud sa Ginoo dili gyud na itago ngadto sa mga alagad sa Ginoo. Mao kani ang atong isgutan karon, ang provision of God in the midst of 666. Naay provision ang Ginoo. Abi ni mo sa provision sa Ginoo, ang iyang kingdom, kanang giharian ba? Madin gidala ni Jesus Christ gikan sa langit nga matod pa niya, thy kingdom come. Unya ingon po ni Jesus Christ, good tidings to you. Good news, gospel. What is the gospel of Christ? The kingdom of God. Muna dapat kita iwali sa mga pastor that the kingdom of God is at hand. Muna ang manulod yun sa kingdom sa Ginoo. Muna ang provision sa 666, dili rapture. Remember, dili rapture. Dili tanya paikyason kay ngano man. Kinahanglan gayud kita matistingan. Sa kadaghan-daghan nato nga mga Kristohano nining tibuok kalibutan, di nato mahibawan kung kinsay tinuod. O bitaw ning kining 666 nga diin si Satanas, ang espiritu sa dragon, musulod sa mga hari diri sa kalibutan kung kinsa to'y mudaog sa tibuok kalibutan. O to'y sudlong sa mapintas nga mananap. Ang iyang espiritu sama sa mapintas nga mananap. Madiyan iya gayong kabigon ang mga Kristohanon, pinaagi sa marka. Maninungdan nga din, magtuon ka sa pulong sa Ginoo, may tungod sa kaluwasan or provision nato, nga din kita maluwas ining 666, kay dili ni rapture. Ingon pa sa Acts chapter 13, verse 26. Men and brethren, children of the stock of Abraham, and whoever among you feared God, to you is the word of this salvation sent. Tanawa. Tanan mga tao, mga kaigsuunan, mga kaanakan, o katong mga liso, stock of Abraham, the seeds of Abraham, or the family of Abraham. Mga kaliwat ni Abraham, ha? And whoever among you feared God. O si kinsa katong mga nahadlok sa Ginoo, kining pulong para kanimo nga ang kaluwasan gipadala. O tanawa. To you is the word of this salvation sent. Ingon pa ni Apostol Pablo, tanawa gipadala ning salvation. So may salvation na to kanang kingdom sa Ginoo. Mabitaw nang ningon ang Hebrewanon nga di nabalaka man kayo si Moses sa ulahing mga adlaw sa mga tao sa Ginoo, kay nga naman kuyaw kayo ang muabot tinuod yun na. Kay dunay kagugot nga diin wala pa nahitabo sukad sa pagtukod sa kalibutan, ang mga gira nang hitabo na. Ang First World War, Second World War, ang Third World War wala pa. Pero dili nato na angay ikahadlok kay matod pa ni Jesus Christ sa iyang ilhanan, makadungog lang mo. Kung kita hinungdan nga sa tinuod lang atong presidente no gigamit sa Ginoo. Pareha god ni Cyrus, ni Nebuchadnezzar, sila sa Egypt gipanggamit to sa Ginoo nga pagpagawas lang sa mga ang Ginoo may nagbuhat anang tanan. Sa tinuod ako ni butar sa presidente nato. Tinga naman, ang akong gusto dili gusto sa Ginoo. Oto nanumduman ako tama gyud ay Ginoo imo siyang gibutang. Kay imo nang gusto. Kay kitang mga Kristohanon, ang atong gusto dili na gusto sa Ginoo, hinumdumi na, di ba? Unang ningon ang Ginoo, deny yourself. Kaya nga naman siya ang maghimo kanimo. Unang ningon siya dito sa 1 Peter, casting all your care upon Him, for He will care it for you. Siya ragay mag-care na to, bisan asa. Unang kung maabot maning 666. Ako ning klaro ninyo ang 666. Dili great lang tribulation. Mao na ang buyaw nga panghitabo kay wa pa nina hitabo sukad pagtukod sa kalibutan. Pero ang Ginoo na ay provision.
Kung ang atong unang panahon arka gitapos niya tanang tao, karon ang kingdom sa Ginoo alang sa mga nangalagad sa Ginoo, dili sa wala nangalagad sa Ginoo. Sa kung saan nato pagwali kay sila dili sila iya sa Ginoo, nga gani kining pulong nga diin nga atong iwali kanila. Di ni sila maminaw, halos magay di maminaw ang ubang mga Kristohanon sa mga pastor nga muwali. Wabitan ang niwali ko ini, dili bilang nakabigon ang mga tao. Dili ingon nga diin dalo na ko mga tao dili sa grupo namo. Kung dili nagwali ko kay ako magwawali nga magpahinumdom sa mga pulong sa Ginoo nga gihatag kanako. Sama sa tanang pastor, usarami mga dala sa pulong sa Ginoo. So ang tanan mga Kristohanon karon nga naminaw, nitaban lang ko kay magwawali ko. Bisan dili mo subscribe, dili mo like, okay lang, kay ako bilang magwawali, muwali gyud ko bilang pahinumdom. Basig moingon unya mo nga wa gyud ang pahinumdom ninyo. Mo bitaw ni kini ng pulong nga akong gisulti ninyo na isulat ni. Kay matoy pa niya dinhi sa Matthew chapter 5 verse 17. Matthew 5:17. Ingon pa niya sa verse 17 ha. Ingon ni Jesus Christ ha. Think not that I am come to destroy law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. Muna niyang gingon. Ayaw ninyo ginuhana nga ako ni ani arong pagbungkag ining balaod o ang mga gipropesiya sa mga propeta. Wala ko ni ani arong pagbungkag kundili pagtuman lang. Ingon pa ni Jesus Christ. Verse 18. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one little shall is no wise pass from the law, till all be fulfilled. Tanawa. Sultihan ko kamo, ingon pa ni Jesus Christ, ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang usa lamang katulpo ug kakama niining mga pulong dili ni walay bili nga way mahitabo, kundi ang tanan pulong mahitabo yun. Verse 19. Whoever therefore shall break one of these least commandments and shall, matod pa niya, teach men so, he shall be called the least of the kingdom of heaven. But whoever shall do and teach them, the same shall be called great in thy kingdom of heaven. Matod pa niya dito, kinsa katong magabungkag niining gamay nga mga pulong sa mga sugo sa Ginoo, nga diin iya kining itudlo sa mga tao nga gamay lang kini. Matod pa niya, siya ginatawag nga pinakaiwit dito sa langit. Apan kinsa katong magatudlo niining tanan mga pulong, siya ang pinakadako dito sa langit. Mao na ang akong gituhuan nga di dako kahit sa langit. Kay ngano man ang mga pulong dili sa naisulat matod pa ni Jesus Christ, wa nato ipagkagamay. Mao na akong ingnon ko kamo, muagi gyud ta og sik. Pero ang Ginoo naghatag nato provision. Mao bitanan ni takna aton tan-awon kung unsa ning provision. Unsaon nato pag sulod ining provision sama dito sa panahon ni Noah nga din ang mga tao wala gyud kay baw panos anisod si Noah. O sad na ang mahitabo nato, matod pa niya pagbalik sa Ginoo di gyud mahibaw ang tao. Ug kanus ata manulod sa kingdom of God. Mao dan ang hisgutan nato ning kingdom of God, pero dili pa na ako konsultihan ining about ining 666. Na unsi provision ini, kung siguro sunod Domingo sultihan ta mo unsaon nato pagsulod sa kingdom of God. Kay kung basahon nimong Matthew chapter 6 verse 33, hangtod karon nag-ingon gyapon ang pulong ko imong basahon. Seek ye first the kingdom of God. Seek lang gyapon, di ba? Hangtod sa hangtod ni seek lang gyapon kay ngano wa pay nakakita. Secret man gud ning kingdom. Secret ni. Yung kitang mga Kristohanon is mga humble. Ayaw mo pagpakita sa mga tao nga kamo Kristohanon. Sa gawas,
kanang maayo lang mo mukanta, maayo lang mo. Muna akong gingon sa inyo, ipakita sa Ginoo diya sa sikreto. Nga sa sulod si mong kasing-kasing na Ginoo, doon ay pulong gingon ni Pablo, sila wa kakita nga ikaw iya sa Ginoo. Mo bitaw na sila, wa sila kabalo nga kita nangalagad sa tinuod nga buhi nga Dios. Ako di mga kaubanan, ako mga kaigsunan. Wa man sila kabalo, mao nang nagpabiling ko kay ako nagtuo ko nga ang Ginoo na anak ko. Palag na yung mga pagsulay, mga pagsaway, mga pagdaot na ako. Aslo nga aduna ko'y pagtuo nga din ang Ginoo kauban ako. O bitaw na nagaprotektor siya sa ako sa tanang na kung kinabuhi sukat pa sa pagkaulitaw. Moni nitak na din padayag niya about ini provision. Moni dili nato sa ipuning provision ha. Isgutan nato ning kinabuhi ni Daniel. Balik ko na po to si Daniel, pero ako na lang kung ano ninyo, i-summarize lang. Kay wapay nakatudlo ini, wapay nakahibalo kay inoon si Daniel, giingnan siya sa Ginoo, itago lang na kay kanang mga sugo sa imuha para na sa uling adlaw. Karon ulahi na yung adlaw ron. Mo ni nitak na atong isgutan, ang atong isgutan may tungod sa sulat ni Daniel kadtong gitawag og ang rebolto nga gidamgo ni Nabucodonosor. Nga diin katong ulo ang lawas tanan nabungkag na to. Pero doon ay usawa pa nabungkag ha, wa pa to na itabo, gitago pa to. Kay mo nang nungdan nga wa ma-interpret sa mga pastor, bisag kung saan ako pagpaminaw sa mga magwawali, wala nila na-interpret ang TL. Katong iron and clay. Kapaw mo ang sa tong iron, mga kingdoms. Katong clay, mga tao. Gusto sa kingdom, nga din, muhalo sila. Unya dito niabot ang usa ka bato nga gikan sa bukid nga dili daw binuhat. Abot na ba diha? Dili na to makita no. Pero tanawa lang niyo sa YouTube, i-plus na nang katong bato nga ni hulog gikan sa mountain nga ni diretso sa tail. Nganong sa tail man? Bungkag naman tong ulo, giprapisi na to. Kadto si Nabucodonosor. Oh, mo na niyo. Ikwan daw Mo na niya ang forma. Manong diri gibungkag. Wala nila paduyo na siguro basa. Mo bitaw nang asisigi na ko atong una ra na ko ni nabasahan pero wa pa ko hatagig understanding. Mo na ning mahitabo karon. Tanang tintos nga din pinaka-importante diha sa image ni Nabucodonosor o kaning bato nga gikan sa bukid nga dili binuhat kamot gilabay lang kung dili nahulog lang ni diha padulong sa tiil sa nagpulo na tumagpo sa tiil. Wala pa ito nahitabo kaya ang interpret ni Daniel utog lang dili sa BTS sa Roma. Mo ni atong hisgutan karon kay kaning bato nga nahulog gikan sa langit mao na ang provision sa Ginoo. Nga diin kaning revolto mo ning simbolo sa kingdoms diri sa kalibutan. Unya ang prophecy ni Daniel nga ang katong tintos, the 10 horn is the 10 kingdom. Unya one of the toes kanang tumagko ba sa tiil. Ang usa ana nag-blaspheme. Ingon pa ni Daniel, nag-speak